The City of Three Cultures, Princess City of the South. Ang dakbayan din adunay daghang natagong bahandi. May lain pa mga suryan, dinila sa itong programa nga para gyud nato mga lagan, nga ganahan og gilig kayo mag suroy-suroy. In every places, aduna gyud istorya kabahin sa origin niini. Matag sugilanon, interesting gyud. Sa pipila na ka mga lungsod ug syudad ning lalawigan sa Subo nga ako nalibot suroy, daghan ako nahibaw-an ng mga brief history kabahin niini. Isip usa ka Subuanon, dako na kong garbo nga nahisuroy ko sa mga nagkadaiyang lungsod ug syudad ning hinius ang Subo. Mga suryan, ubani ko ninyo karon. Kining maong lungsod giisip nga usa sa mga nag-unang heritage bastion, dili lamang dinhi sa Sugbo kundi sa tibuok nasod. Ako si Matt, ubani ko ninyo sa pag-discover ug uncover sa karaang lungsod sa Buloon. Dinhi lang sa atong programa nga para gyud natong mga lagan nga ganahan ug hilig kayo mag suroy-suroy. It is a given fact nga kung maghisgot na kay mga kabilin, ang lalawigan sa Subo adunay daghan kaayoy kadalit. Ug dili gyud usabi kalimod nga usa na niini ang lungsod nga atong pagadiskubrehon karon. Dayon kamo, garbo kay na mo nga manhimo din kay usa ka talagsaon ang among lungsod sa Buloon. Usa sa pinakakaraang lungsod dinhi sa Subo ang Buloon, nga na-establish na tung tuig 1599 sa mga Agustinian friars. Nahimutang kining lungsura sa habagatang silangang bahin sa lalawigan sa Subo, og mga 103 kilometers o duha hangtod sa 3 ka oras kining biyaheon gikan sa sentro sa Subo. Daghan ang pwede masakyan kung kamo gusto mo biyahe nganhi. Pwede mo mag-private vehicle, mga bus sa South Bus Terminal o VHARS. Unsa man ka ang naa sa Buloon? Buloon kay daghan kay mga tourist spot dire. Garbo kay na mo nga maanhi dinhi. O mga beach po na mo dinhi ug ang tan-aw daghan na kaayo nga mga turista nga maanhi dinhi. Tungod kana sa simbahan. Kay ang simbahan na mo gud karaan kayo, heritage kayo. Mo gani among ikapanghambog dinhi gud sa Buloon Old Days Church gud siya. Naila kayo ang lungsod sa Buloon nga adunay daghang karaang mga butang ug struktura. Ug tungod niini usa sa mga activities nga gi-offer sa lungsod mao ang pag-heritage walk. Aron masaksihan usab sa katawhan nga buot mo bisita sa lungsod ang ilang mga gipasgarbong kabilin nga maayo kayo pagka-preserve ug ang kasaysayan niini. Ako nakita gud nga mga tawo sa Buloon nagkahiusa, friendly kaayo, bisag asa ka mulakaw og mga gani mga ubang mga bisita nga moanhi dinhi sa among lungsod. Wa gyud sila ikasulti tungod sa ka mingaw o malinawon jud kayo. Mga suryan, tana og mag-heritage walk na ta dinhi sa Buloon. Ang pinakasikat gayud nga lugar dinhi sa Buloon mao ang ilang labing karaan nga simbahan. Kining karaan na kayo nga simbahan nga gipanungod ngadto kang Patrocinio de Maria, giisip nga usa sa pinakakaraan dinhi sa Sugbo. Mga 400 years na kini nagbarog ug wala gyud kini mausab sukad sa pagtukod. Sulod sa simbahan, makita gyapon nato ang pulpito. Kini nga akong nahimutangan karon mao na siya gitawag nga pulpito. Dinhi magkandak og homily ang pari sa unang panahon. Ug kaning nasa ko ibabaw mo na gitawag nga tornobus o amplifier para mas madunggan ang tingog sa pari sa mga manimbahay dinhi. Bisan pa man sa gidugayon sa panahon, ana gihapon ang bahandian ng retablo. Kanus amang ka kini nahimong parokya? Kaning ang simbahan sa Buloon, ni parokya sa ni Patrocinio de Maria, natukod din siya pag June 23, 1599. But before that, bisita siya sa parokya sa Karkar. Pasabot na niya, kapilya ra ni siya sa Karkar.
Pero labay ang panahon, nagkadaghan ang mga mulupyo, nagkadaghan ang mga parishioners, nakadecide ang mga misyonerong pare diri sa Sugbo, muna nga ilang gibuhat nga parokya. Base sa mga istorya sa mga katigulangang bulhoanon, kaning atong gitindugan karon nga simbahan, dili nimo ang original nga simbahan pagtukod gyud niya pag 1599, pag declare niya nga parokya. Na daw kuno diri sa luyo pa ani niya, made up of light materials ra. Gamay ra siya. Oh, gamay ra nga parokya. And moto nagkadako na tukod yun ning kuha, natukod ning nasugdan og tukod ang kining amo ang simbahan karon, kining simbahan nga bato karon natukod na siya pag 1783. 1783. No, 1783. Human to na pildi gyud sa mga lokal nga mga Subuanon, lokal nga mga Buluanon katong mga Muros. Usapod nga dapat mahibal-an nato sa mga atong mga Subuanon or atong mga viewers, kaning parokya sa Buluon nag-inusara ni siya nga parokya ni Patrocinio de Maria. Mangita ka diri sa Archdiocese sa Cebu, wala gilain nga Patrocinio de Maria. Mo ra gini. Mo kanira yung Buluon. Kung in English pa na niya mo na Our Lady of Patronage. Karon sa pagkakaron murag kanira gyud garbo na mga Buluanon. Nga naginusara mo. Naginusara nga. Moto nga ang kabahin sa struktura sa simbahan sa Buluon, usani siya sa sa tibok Pilipinas siguro usan na mga pila na lang sila kabuk nabilin nga gitawag og Fortress Church. Muni nakalahi sa simbahan sa Buluon. Ang gibuhat sa mga misyonero pare sa una, ilan ning gi-enclose. Makita nato sa gawas. Perfect pag yung kay ng square nga enclosement ani among simbahan. Muna gitawag siya Fortress Church kay at the same time church siya, at the same time fortress pa siya, kataguan siya sa kay kung naambo ang mga Muros, at the same time makita mga invaders mo to nga pag 1999 tungod ana gi-declare ang simbahan sa Buluon, simbahan sa Patrocinio de Maria, gi-declare siya nga National Historical Landmark sa National Historical Institute NHI. Pag 2001 pa gyud tungod sa napreserbarar gyud namo maayo ang among simbahan, kaluoy sa Dios, walay mga major nga mga refinement, walay mga na-touch sa mandare. Gi-deklarar siya nga National Cultural Treasure. Kanang the only church diri sa probinsya sa Sugbo. Kanang National Cultural Treasure mo na pinakataas nga award nga mahatag sa gobyerno sa Pilipinas sa usa ka heritage structure. Muna garbo kay namong bulhoon nga mapahibalo sa mga katauhan, mapahibalo sa mga batan-on nga mga Subuanon nga naa diri makita diri sa Bulhoon, diri sa probinsya sa Sugbo na ay usa ka simbahan nga historic na kuan pa gyud siya. Grabe gyud kayong kanang makarelate gyud sila ba sa unsa ang Sugbo sa una. Sulod sa simbahan nahimutang ang ilang museum. Dinhin ako nasaksihan ang mga butang ug mga dokumento nga karaan na kaayo. Mao ni ang museum sa Bulhoon ug atong makita diri ang gipang preserve nila nga karaan na kayo nga mga santos ug kani mga archives dinhi. Ang ato makita nga mga butang nga lain pa diri sa atong sulod sa museum, mo kaning usa sa mga lugar diin makita nato ang mga karaang inventory records sa atong simbahan, diin makita nato ang mga sinuwat sa mga karaang mga pare. Kani handwriting handwriting din sa una sa mga pare, kani siya. Handwriting din sa mga pare, karaan. Ang mga karaan. Hantod karon niyo gyapon na preserve. Amo gani siyang gitagsa-tagsa gi-preserve yun para atong makitaan sa atong mga kabatanunan ug nya puhon. Pag-establish sa atong parokya dinhi sa Buluon, makita nato kining Baby Jesus, karaang Baby Jesus diin mauni siya'y gikugos sa among mahal nga Birhen sa Patrocinio de Maria sa pag-abot niya dinhi sa parokya sa Buluon. Then usa sa mga iyang sinina pag-abot dire, muni atong gitawag og sinina di Patrocinio de Maria diin ang paghimo niini hinimo kini og gold
18K gold thread. Karon mo ni ang pinakaimportante nga mga butang nga nahimutang diri sa atong museum diin makita nato ang mga importanteng mga butang nga atong nakautan diha rasad sa atubangan sa atuang simbahan sa atong churchyard. So meaning atong katong last 4 years ago dunay taga kanang University of San Carlos nga nagkandak og ng excavation diin nakita nila na pamatud-an nga ang buloon sa unang panahon rich gyud sa ang mga kultura o mga importanteng mga butang pareho sa mga Japanese o mga Chinese ceramics. Doon na to sila giad nga katong taga museum gyud sa Cebu o sa Maynila nga pare-pareho kang lapu-lapu ang iyang earring. So meaning wa ta kibaw og diin dapita or napadpad ba siya diri dapita nga makaingon ta kintahay nga pareho gyud ka lapu-lapu ang iyang earring. So makita na to nga daghan jud kaayo nga mga balay nga nahimutang atubangan gyud sa simbahan. That's why mo na usa ka rason nga doon na tay daghan kaayo nga mga relics kung mga importanteng butang, mga golds nga atong na excavate dito atong nakautan dito kay tungod kay sa unang panahon daghan kaayong namuyo dinhi sa lungsod sa Buloon atubangan gyud in particular atubangan sa simbahan. So meaning proud kaayo ang taga Buloon kay pag sawa pa naabot ang mga Spaniards, so rich na kay silang kultura o established na kaayo gyud ang Buloon. Tataw gyud kaayo sa struktura niini nga kini maong simbahan, dugay na gyud kaayo. Kilid sa simbahan nahimutang ilang kumbento nga karaan na usab kaayo. Ug sa pikas bahin usab sa simbahan, makita nato nga adunay cemetery gates. Kay dinhi magitukod ang first Christian cemetery dinhi sa ilang lungsod, nga gihimo natong tuig 1700s. Apan wala na kini karon gilubngan. Unahan lang sa simbahan, nagbaro gihapon ang ilang eskwela Katolika. Kini mo ang eskwela Katolika natukod kini niadtong 1940. Nagsilbi kining dormitory sa mga kabataan during their first communion. Nagsilbi usab kining school for religious teachings. Ang struktura ni ini mo ay naginusarang edifisyo nga naghulagway sa usa ka American era characteristic to a strong Spanish colonial era church complex setting. Kung muanhin mo sa Buloon, ayaw ninyo kalimti paghapit ni ining unique kayo nga edifisyo. Dili lang usab layo ang nahimutangan sa Bell Tower nga usa sa mga kabilin dinhi sa Buloon. Mao kini ang Black House or Fortress. Dinhi sa Buloon gitawag nila og dakong balay. Kini mao ang Black House nagsilbing Bell Tower karon. Sa ubos nga bahin dinhi, aduna ako'y nasairan. Mao ni ang prisuhan kaniadto panahon pa sa Spanish era. Unya sa ato makita sa akong background mao ni ang mga painting sa mga priniriso diri or inmates. Mao ni kani sila unya napa diri daghan sa tumoy nya para daw maka-painting sila sa tumoy magpigibak sila like kana ging magpatong-patong mo lang buhato nya diri makita pud tag mga badis-badlis kani mga galyon. I think mga galyon ni kani klase sa painting kato ni mga karaan kayo nga mga galyon nga sakayan nila kani may pinakadako nga paintings. Atong ibagting karon og kausa kay magmisa naman tadtaod. Lano goy. Gawas na ini mga struktura nga atong gibisita karon, adunay manindot kayo nga Church Plaza. Daghan kayo mo anhinganhi kay nindot man usab magpayahay kay hapsay og nindot kayo sa mata ang mga talanawon. At bang sa Church Plaza, aduna pa usab laing plaza ang Buloon. Kining maong plaza gidedicate sa mga taga Buloon ngadto sa magiitan kayo nga si Padre Bermejo. Ug usa sa mga unique kayo nga features mao kining abakanan paingon sa dagat ug ang kinaham kayo sa tanan ang free wifi.
Nalinga ba mo sa atong Heritage Walk mga Surayan? Dili pa ka na mao, kay sa atong pagbalik, aduna pa kitay laing mga heritage sites nga bisitahon. Sa akong pagpadayon og saksi sa mga kabilin dinhi sa Bulhoon, mihapit gid ako sa mga karaang balay nganhi nga kabahin sa kasaysayan sa Bulhoon. Mao kini ang balay ni Dr. Junicio Nieri, ang first Bulhoanon Doctor of Medicine. Unya natukod kining balaya tuig 1928. Kining balaya nagsilbing headquarters sa Japanese Imperial Army, panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Unahan lang usab ni balaya, lain na usab nga karaang balay ang akong nasaksihan. Ang balay ni Cirilo Sistoso o sa ka-gobernador Silio sa Bulhoon kaniadto. Ug kaning balaya mao ni ang the oldest house in town. Si Cirilo Sistoso usa sa mga prominent worker sa pagtukod sa Bulhoon Church. Nagpabilin gihapong lig-on ang maong balay. Nagpabiling nindo tanawon bisa pa man kini karaan na kaayo. Ug nagpabilin usab ang akong kimuot sa akong mga nasaksihan. Padayon lang ako sa paglakaw ug sunod ako nakitaan ang laing heritage site. Ang karaang banyo sa poblasyon. Dinhi niining lugar gituhuan nga mao'y dapit where pre-colonial Bulhoanons first encountered the Spanish colonizers. O karon nagsilbi kining labhanan sa mga lumulupyo dinhi. Naglaroy-laroy gihapon ko sa lungsod ug mihapit ako sa ilang Gabaldon School. Tuig 1913 kini gitukod ug panahon sa World War II, nagsilbi kining garrison sa mga Japanese Army. Wala pa gyapon ako matagba og suroy-suroy sa ilang mga heritage sites. Padayon gyapon ako sa akong paglakaw-lakaw aron saksihan pa ang ubang mga kabilin dinhi. Ug tuod man, nakaagi ko aning usa ka tulay. Ang karaang tulay sa Bulhoon. Natukod din siya tuig 1913 apan sa gidugayon ug tungod sa bagyong nasinati sa maong tulay, unsafe kun dili na luwas ang maong tulay. Gi-decommission kini niadtong tuig 1992 ug karon ato makita nga aduna na kini bag-ong tulay sa kilid. Katapusan akong gibisita, mao ang gitawag nila og baluarte sa Fuente. Laing klase usab kining watchtower. Wala kining pultahan, susama sa ubang baluarte nga ako mga nasaksihan. Kani siya gitawag sa baluarte sa Fuente tungod kay ang kanang Fuente lugar na siya, ning kani siya baluarte. Dayon kani siya gitawag ni siya og kanang relay station ni siya. Kay dinhi sa Bulhoon dagan kay baluarte makita nato atubangan sa simbahan, na sa Kayangon, nasa ibabaw sa may ile. Kani siya railway station ni siya king kasog pananglitan na ay mga pirates gikan sa dito sa Mindanao mari dire mo relay ni siya kung adlaw mo butang siya og pole mo kuan siya og flag nga kung puti kanang okay kaya traders ang niabot kung ato butang pula silbi mga pirata dayon Mote lang mga signs. muntoy sign dayon kung gabi sa nilang gamiton kanang lampara bitaw iisa gyapon mo siga to didto naagay nagbabalo nga nay moabot nga dautan. So kanang lampara gitawag na siya og parula di kombate kung katong flag utoy tilantropo aghimo. Kani lahi siya nga klase nga baluarte nga sa akong nakita kay wa siya portahan. Oo. Ano siya Tungod na wa ni siya pultahan kay ang himuon la sa una magpigibak bitaw kanang magtalikod ana magpatong-patong sila. magpatong-patong. Tungod po na siya kay duol man gud siya sa dagat dili sayon pagsaka sa pirata. Kay kato sila dito mga tao to magbantay man to sila ng mga boteng kung mawot ang pirata katong atong giadto dito nga simbahan gi enclose man to siya mo nang gitawag
Fortress Church nga Bali, ang, malerto po sila. ang mga tao adto dito mosulod dayon. So kay ang mentalidad sa pirata mas makabantay ang mga tao nga nagtapok na di na sila padayon silang tuyo. So that's why na defend gyud sa Buloon adtong panahon na ang kuan mga pirata. Ubay-ubay na usab ko og nahibaw-an kabahin sa kasaysayan sa lungsod sa Buloon. Kinsang kaalam ang dili mapun-an kung kamo maglaroy-laroy dinhi sa Buloon. Unang dalit pa lang kini. Wala pa nato malibot ang maong lungsod. Kung karon abunda na ta sa kaalam kabahin sa ilang kasaysayan, unsa na usab ka ang ilang laing kapasigarbo nila dinhi. Sa atong pag-Heritage Walk, ato nasayra ng mga istorya nga tipik o kabahin sa kasaysayan sa lungsod sa Buloon. Naibawaan nato kung unsa ka historical kining lungsura. Apan dili pa lamang ka na mao. Kaya sa atong next episode, we'll move a little closer to see on what else Buloon can offer. Dinhi lang sa Suroy-Suroy, Buloon. I would like to thank SM Department Store and Coco Republic for my outfit. Like us on Facebook and follow us on Twitter.